Cebu Provincial Board pinaagi sa usa ka resolusyon miawhag sa mga public school teachers sa Sugbo nga magpaubos og random drug test. Kini human sa insidente diin nasikop ang usa ka kanhi principal sa tunghaan sa Badian nga naaktuhan nga naggamit og ginadiling droga ni adtong Mayo 27. Si Provincial Board Member Arley Sitoy ang nagsuwat sa maong resolusyon nibutyag nga usa ka alarma ang nahitabo sa Badian diin duna di ay ubang mga magtutudlo kinsa gitahasan sa kaayuhan sa mga estudyante mauuntay magsilbing maayong ehemplo mao na hinuon ang mugiya sa mga tinun-an sa sayop nga dalan. Sa bahin sa Department of Education sa Central Visayas, si Dr. Marshall Degamo ang Chief Administrator o Administrative Officer sa buhatan nibutyag nga uyon siya sa random drug test alang sa mga public school teachers ug school heads. Iyang gibutyag nga nagpahigayon sila sa una og random drug test sa mga magtutudlo apan wala na siya kahibalo kung anong nahunong ang maong programa. Ang Provincial Board dunasay giaprobahang laing resolusyon nga mag-awag sa mga pribadong tunghaan nga magpahigayon og drug test sa ilang mga magtutudlo ug mga empleyado.